Usa ka Surigao nun nga overseas Filipino worker o OFW sa Israel. Gipakita ang ilang safety room karong nagpadayon ang gyera tali Israel ug Hamas. Ani report ni Jandy Esteban. Gipakita sa GMA Regional TV sa OFW nga tagagamot Surigao del Sur kinsa nagatrabaho karon isip medical staff sa usa ka ospital sa Israel ang ilahang safety room sa ilahang ginapuy-an sa sentro sa Israel, ang Tel Aviv. Karong nagkagrabe ang tensyon tali Israel ug Hamas. Kanang naipadulong nga kuan kaning rockets, musirina na siya ug asang mutugda nga area. So kami pod within 1 minute kailangan mo ka matakbo na mi diri sa kwarto na kuan safety room. Gamatanan sa baga nga bakal ang maong lawak nga suman iya pwedeng makabarog sa kusog nga impact sa pagbusikad. Ano gitawag og kanang safety room, bakal ni siya gawas og sa front and back. Diri ra mi sa loob maglingkod mi og pila ka minuto away hantod nga makita madungog pa namo ang sirena di nimo gawas. Sumala pa nga nabalaka sila sanglit nagkalat na ang mga terorista sa ilahang lugar. Ang nawuridan lang namo nga dili mi pa laag-laagon kay ang mga terrorist nagkalat man diri sa amoa. Gipahimangnuan na sabdaw sila sa Israeli government nga magpundo og daghang tubig ug uban pang panginahanglan. Giwarningan mi nga mag-stock og tubig, mag-stock o tubig ang i-stock o nya magkuan og mga flashlight kay putulon ang kuryente ug ang tubig para ang komunikasyon para maputol sa daw ang mga komunikasyon para dili ma-update ang mga kalaban. Apan luyo ni ini kinahanglan daw nila mo trabaho. Sabay ti katuig na niya sa Israel, nakasinati na siya og mga pagpangatake kaniadto apan lahi ra daw karon. Taliwala ni ini magpabilin gihapon sila sa Israel sanglit anaa dinhi ang ilang panginabuhian. Sumala sa OWA 11 nga 24/7 ang ilahang hotline alang ngadto sa gusto, mangayo og assistance alang sa ilang mga pamilya o kabanay nga naipit sa gera tali Israel ug Hamas. We have our 24-hour hotline diri sa Pilipinas kaning 1348. So pwede mo tawag ang mga pamilya. So gina-encourage actually ang pamilya nga manawag para makabaluta kung kinsa dito ang pangitaunon kung dili ma-account nga naa dito sa shelter or sa mga sa embassy kung wala gani sila dito so para at least makabaluta kinsa pa dito ang mga OFWs nga wala pa na account. Sa listahan sa OWA kapin 24,000 ka Pinoy ang anaa sa Israel. Apan wala pa batino kung pila ni ini ang taga Davao Region. Hinuon sa karon wala pay nangayog assistance kanila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.